as his only son. Jesus Christ, our Savior. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang katoliko nga tinukod ni Kristo alam sa kaluwasan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Inianosab ang tulubanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders ubos sa landong no sa Bible Apostolate sa maong diocese no sa Diocese of Dipolog. Og sa gihapon atong pasiunang pagyukbo pagtahod sa atong amahan dinhi sa atong istasyon ang atong station manager si station manager Jet Upilak uban gyud sa iyang tibok yud staff dinhi sa maong istasyon. Og sa gihapon dili nato kilimtan ang atong pagyukbo no sa amahan nato sa atong diocese no Diocese of Dipolog Most Reverend Severo Carmari ubana sa mga kaparian gami alayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa maong dapit sa mapananglit sa atong yung Bible director spiritual director sa Diocese no sa grupo yun sa Catholic Faith Defenders Reverend Father Ramil Kurung inabagan usab sa atong Cathedral Spiritual Director no sa CFD Japan Reverend Father Ruin o Roy Salvo o usab Reverend Father Leonilo Tagpin Jr. o sa tanan no ng mga kaparian, dilit na lang nato hinganlan aki sa kadaghan among pagyukbo pagtahod kanila o usab atong salamatan ang mga ni hatag o suporta nga ma air no makabatun tag yun ari nga tulumanon no sa financial yun nga suporta kay binayaran man nga tulumanon okay ang bikariet o bikaryo sa mga parokya kasi Gaturgo Oldfield nga mo kini musunod Cathedral Sikaya Galas Turno Gulayon Olingan Santa Filomena okay among pag hiyukbo sab kininyo. Salamat o sa tanan nga wala mahingan linatri, wala sa atong listahan o amo sa pangatahuran sa tanan yun nung nagpaminaw karon o sa grupo yun sa Catholic Faith Defenders nga nagpaminaw among pagyukbo kininyo maayong hapon o niya paghihapon tano sa mga adlaw sa Kuresma din atong gipaabot ang Simana Gyod Santa. Okay. Og mga Katoliko, dili mga Katoliko nga niya nagpaminaw karon among pagyupo pagtahod kininyo. Og karon no mga suki nga tigpaminaw. Ang atong pag-isgutan karon kining issue may labot na sa unsa ba gyud ang atong tuhoan kini ra ba gyung mabasa sa Biblia no? Yeah. Nang ni adiri o wala na diri dili na tamutuo. Kanang giingon nila nga tradisyon nga ang atong Ginoong Hesukristo nagsaysay siya diha sa San Marcos nga ang mga tradisyon sa tao wala na iluna niya kay ikasilagan na niya no tradisyon sa tao so may ibut pasabot ana tanan bagi yung tradisyon ang gitumbok sa atong Ginoo ana nga iyang gisaway o kana pong giasoy ni San Juan sa iyang pagsuwat sa nakita niyang pananaon di Aspinadayag 22-18-19 nga dili ka magdugang hindi ka magdugang o unsay nasuwat sa mga pagtulunan pag yun ang pag-interpret nila na no dili magdugang dili magkuha niya matod pa sa uban nga nahimulag sa Katoliko nga
igok man katoliko anak kay daghan kay gipangdugang sa mapagalay ka ng inyong Biblia, mga katoliko nga 66 ra magyun na tibuo kunya inyong magidugang ag pito o maigo mo ang pinadayag 22, 18, 19. So kini atong pagaisgutan karon uban gihapon ang atong veterano nga tigpadalipot sa pagtuo, Attorney Mike Abbas. Okay, Brad. Salamat kayo og sa gihapon gipasalamatan nato ang atong talarong obispo, Bishop Severo C. Caermari, nga pinagi sa iyang pangamaan na himo kining magmalampuson kining atong tulumanon lanog sa kamaturan. Ingon man ang atong Bible Director sa DOPIM o din sa atong diocese mga igsoon, si Reverend Father Ramel Kurung o ang tanan yun nato ang mga pari din sa atong baykaryo nga nagsuporta din hining atong tulumanon aron mahimo kining magmalampuson sa dugay na nga mga panahon. Ato na po gi-appeal ang atong bago nga natukod nga parokya dinhi sa sa atong bikaryo ang Sinaman. Ay, Sinaman. Oo. Oh. So, Kasigator Gool Pilsin. So, mo lang kayo mga igsoon, sumala sa gingona ni Brad Silbert nga ang atong tema karon may kalabutan kini sa sa unsa bagyod ning Biblia o nganong na himo mani nga ingon ini ka matud pa dinhi sa pangutana nga ang Biblia kuno pulong maka sa Dios ngano man nga nahimo man kuno ni Hinoon nga gikagubtan nga libro sa tibuok kalibutan. Gikagubtan kuno sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Mga igsoon, una sa tanan aron sa pagtubag niya na ato sang sugdan yun ang lakbit nga kasaysayan sa balaang kasulatan, mga igsoon. Ang Biblia, pulong sa Dios matud pa. O unahon usa nato ni pagbasa kining definition nga gihatag ni Funk and Wagner's Standard College Dictionary, page 117. Gingon ini, diretsyon ta na lang ni sa Binisaya, mga igsoon, usa ka basahon o libro nga gilangkuban sa karaan o bagong tugon. Gidawat sa mga Kristiyanos, ingon nga Diyos nung pinadayag. O, kanang ito ang tug, sa in English, o divine revelation. Mauna ang definition ni Funk and Wagner sa Standard College Dictionary, page 117. Og sumala sad sa definition nga gihatag sa atong mga kaobispuhan sa Pilipinas, o CBCP, gingon nga usa kini kalibro nga gisudlan sa pulong sa Dios nga sa to pa gilangkuban sa daan og bag-ong tugon. Pinaagi sa pulong sa tao. Alang kanato og sa atong kaluwasan. So mao ni mga igsoon, diha pa lang sa definition. Diha pa lang sa definition makakuha na tag mga pang intalang pang reflection. Matud pa usa kini kalibro. Kay mga igsoon, libro man unsa bay atong buhaton sa atong libro? Gikan pa ta sa grade 1 hangtod na ta ning graduate o nahimun tang mga professionals karon, eh baluta, unsa nato ng libro atong gibasa, atong basahon. Ngayon na usab ang balaang kasulatan, mga igsoon. Kay ang Biblia kung balaang kasulatan, usaman kalibro, ato day ng basahon. Kaya ang sumpay sa maong definition nga gingon sa kabasahon nga gisudlan sa pulong sa Dios. Pulong sa Dios, mga igsoon, ang balaang kasulatan. Bisan pa o tao ang nagsulat niini,
pero ang nagsulat nini gigiyahan o tinugdan o gigiyahan sa ang ilang hunahuna sa balaang espiritu kun sa Espiritu Santo. Mao nang na nakasulat sila mga igsoon. So laktod ka pagka-istorya, ang Biblia pulong sa Diyos bisan tawhanon nga estilo ang pagpadayag nini diha ning atong gitawag og balaang kasulatan. Og si San Pedro mismo sa iyang ikaduhang sulat, ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 o ngadto sa 21, giingon nini nga walay usa katagna sa sulat nga magagikan sa kaugalingong pagsaysay. Yes, right. Kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, kundili sa mga balaang tao sa Diyos nga nagsulti pinaagi sa Espiritu Santo. Mao na ang gipadayag ni San Pedro diha sa ikaduhang sulat niya, kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto sa 21. So ang sunod, ang Biblia usa ka libro sa atong basahon, sudlan sa pulong sa Diyos. Kay pulong man sa Diyos, ato ning himuon nga bisis sa atong mga refleksyon sa matag takna o sa matag adlaw sa atong kinabuhi. So atong himuon nga usa ka prayer book, mga igsoon. Unya, pulong sa Diyos pero gisulat pinaagi sa pulong sa tao. O kay tawhanon raman nga pinulungan ang paagi sa pagsulat niini sa mga balaan nga mga tao nga gilabdagan sa Espiritu Santo. So ang mga pulong nga gisulat dini ato raning makabot, ato raning matun-an kay tao raman ang nagsulat sa mga pulong niini. So kaya nato nang tun-an. So balikon ako kay pulong pinaagi raman sa pulong sa tao bisan pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, pero kay ang pulong sa tao ang gigamit dinhi ato ning tun-an. Kaya ni nato tun-an kay tao raman ang mga pulong nga gipadayag dinhi bisan tod pulong kini nga gipadayag pinaagi sa Espiritu Santo. O ang katapusang bahin sa definition para kanato og sa atong kaluwasan. Yes. So kay para man nato ato ning una ato ning basahon atong himuong prayer book ni og atong tun-an diha sa atong pagpamalandong maigsoon og alang sa atong kaluwasan. Busa kining tanan ng atong basahon, atong tun-an, himuong prayer book nato sa matag adlaw o ato kining tuhuan. Yes. Kay para man sa atong kaluwasan. Pero sa pangutana, sumala sa balaang kasulatan mismo, ang gamit sa balaang kasulatan, una, matud pa ni San Pablo sa una niyang sulat ngadto kang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13, giingon nga kini ang pulong sa Dios para sa pagsangyaw, pagpadayag sa pagpadayag ngadto sa katawhan og sa pagtudlo ngadto sa pagkamatarong. Yes. Mao na ang giingon ni San Pablo ngadto sa iyang unang sulat kang Timoteo, balikon ko, kapitulo 4, versikulo 13. Naagyapon, laing sulat ni San Pablo, ikaduhang sulat niya, ngadto kang Timoteo gihapon, kapitulo 3, versikulo 16, nga gamit kini para sa pagkuriher, kung pag-correct sa hiwi nga binuhatan, hiwi nga pagtulunan o aron sa pag-train kanato ngadto sa pagkamatarong. Yes. O ang lain nga bahin sa balaang kasulatan nga angay nato pamalandungan kung
unsa gyud o maka unsa unsay matabang sa balaang kasulatan alang sa matag tawo mao nga ang balaang kasulatan mao kini kahayag para sa atong dalan. Yes. Nining atong pagbiyahe gikan ning kalibutan na hangtod o paingon diha sa pikas kinabuhi. The light of our path shall be. Nana sa Salmo 119 versikulo 105. Salmo 119 versikulo 105 mga ikso. So mao na ang unod sa gitawag nato unsa ba ang Biblia? Yes. O ang kaduhang bahin sa iyang pangutana giingon ngano ba nga nahimo maning gikagubtan nga libro sa tibuok kalibutan? Yes. Basig si Brad na kay ikatampo na nini. Okay, gi kagubtan na attorney tungod kay agi anang pagsabot ba no nga kanang mabasagdan ang mga nagbasa dayon moabot sa huna-huna attorney nga ang authority ra gyud ay kanarang naa na sa sulat nga dili na ta magkinahanglan kuno og naapay mga tao nga maoy authority mas labaw otoridad nga mo giya mo tudlo niini mao na nga bisan kinsa attorney nagbasa dayon og unsay nasabtan mao na lang dayon to ituhoan unya kay lahi-lahi man attorney ang yes, pagsabot sa matag tao kanang private interpretation mao nang nagkagubot yun attorney kay dili man magpareha sa pagsabot. Pero sa ato sa Katoliko na amantay kanang gitawag og kanang teaching authority sa simbahan nga dili gyud nimo na bulagon kanang sulat kanang Biblia o kanang mga tao na mao gyoy serving Supreme Court an attorney nga mo final say gyud unsa na o kung kana lang yun untay masunod attorney wa gyoy kagubot. Sakto ginabred. Kay ang nahitabo nini mga 1500 katuig wa pa ma ilang talang 1500 katuig wala pa si Martin Luther mahimong na protestante kasi man ang amahan sa mga protestante. 1500 wala pag usa o wala pa lain na Christian denominations gawas sa simbahang Katoliko. Yes. It was only after nga si Martin Luther may hawa sa Iglesia Katolika o siya nagtudlo o supak sa yes. Sa gitudlo sa Iglesia Katolika. Yes. Unya kay usa sa mga panlantaw ni Martin Luther mauman kay naanaman lagi nasulat naman ang balaang kasulatan ato niya po ng hisgutan kung unsang matanga sa Biblia kung pila ka buong libro ang dala ni Martin Luther tungod niini usa siyang panlantaw nga gusto niya nga ang tanang tao makabasa sa Biblia. Yes. O mao na nga tungod kay ang iyang gusto basa si bisan kinsa mo basa sa balaang yes. kasulatan correct unda na kay dapat man kita mo basa sa balaang kasulatan pero ang dili husto mao nga kun unsay atong nasabtan diha sulod sa Biblia dili na mao kanang imong gihunahuna. Gi klaro na manggutong gi imong gi saysay ganin attorney sa pahayag ni San Pedro nga gidili ng private interpretation kinaugalingon kay wala lagi nasulat lagi diha sa atong kasulatan nga tungod sa tao dili lamdag sa espiritu so og asa nang espiritu gagiya dito ta mooban unya kanang interpretation attorney nga kana ra unsa imong nasabtan diha na mo lagi na magkagubot ta kay lahi-lahi magyanong pagsabot mo ng nidaghan ng relihiyon. Yes. Sa ato sa Katoliko attorney kay tinuod nga kanang Biblia authority na mo na itong gibasa mo na itong handbook pero ayaw yung dili yun na ito uwad un attorney nga naanay kauban nga authority pod nga mo na siya by
mugiya, mo final say, final arbiter, niyan ang pag-interpret sa Biblia. So, dili bulagon ang duha, attorney. Kung so, bulagon gali na, namang kagubot kita. So, mo nang karon, may abot na taog 44 mil kapin ka mga tinuhuan. Tungod lagi sa ingnon talang panglantaw ni Martin Luther, ngang tanan mo basa sa Biblia o kung unsa may ilang masabtan, hala, buhat niya kutob sa imong nasabtan to which dili na maunta ang kabubuton sa atong Ginoong Jesucristo. Nagi authority ngayang gitukod. Yes. Nga maoy mo interpret. Yes. Sa hustong mensahe ngayang gihatag diha sa balaang kasulatan. Gani, attorney, gipasabot mo na sa atong Ginoo. Sige man tagabasa sila Biblia, pero wa nila makit iba nga. Bisan si Kristo mismo, iyang gipasabot sa mga pananglit, attorney, sa Lucas 16:16. Katong niyon siya nga, ang naminaw ninyo, sama rang naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala usab maminaw nako. So, si Kristo mismo, gatulungan din likay ka na rang naasa sulat. Correct. Di ba? I-appeal mo ng authority anang mutudloan, ha? Okay. So, mauna mga egson nga, kung nahibalo pa lang ang tata, nga ingon ni Ana, ang balaang kasulatan, dili ni pwede nga si bisan kinsa lang musabot niya, mohimo dayon sumala sa iyang nasabot. Yes. Muna nang hitabo nga ang uban, mingon, ako anghel gikan sa silangan. Okay. Tungon sa kagutom ka, siguro na Brad. Kunya, ang uban siya, mingon, ako, gipakita ang pananaon na adlong sabadog yun, ang adlong igpapahulay. So, ambi kay nakabasa siya diha og mga libro ka, o bahin sa balaang kasulatan, labi na sa naana sa libro ni na mo na gisaligan sa atong mga eksoon nga mga sa mga dili sad katoliko. Na bisag unsay na ilang nahunahunaan, mingon din sila nga ako ni mao ni mao ko. Yes. Okay. So mao na diha mga eksoon nga nagkagubot ang pagtulunan sa ubang pundok sa tinuhuan. Alang sa Iglesia Katolika, wala may magkagubot. Kaya naaman may gitawag o kwanyod, presbyterum. Or gitawag na ito magisterium. Yes. Sa simbahan. Nga authority ni nga mo'y final nga arbiter, final nga mo interpret. Yes. Sa balaang kasulatan. Correct. So, simple lagod, ato lang ikapanaging na sa usa ka libro lagi, na kanyang libro sa balaod din sa ato, sa Pilipinas. Tungon kay mahibalo kang mubasa o Biblia, mubasa o libro nga matangtak ng criminal law pananglitan. Yes. Kay balo ka mubasa o in English, dayon, di na pwede, nga mubasa-basa ka lang, dayon, ika na ma-interpret. Yes. Sa kahulugan yan ang maong mga bahin sa criminal law o sa mga kaso criminal nga ikay mo pasabot niya na kay lagi sa ako nang gi-say-say niya itong unang mga higayon nga diri dinhita gihapon sa kahanginan nga bisan ang mga abogado mga egsoon nagtuo na. Yes. Upat ito sa lima katuig, nag-review pa yun. Pero, puro nimpasar panahon sa pagkuha sa bar. Pero, yes, ang duha ka abogado mahimong dili magkapariha. Yes. Ang ilang pagsabot sa ilang sa maong balaod. Yes. So, naagyoy Supreme Court. Yes. Silbi. Ang final good nga arbiter nga mo na mo interpret nga ikaw sa iyo ka, ikaw sa to ka. So, kana balaod lang na sa tao. Yes. Pero di pa gani nato masabtan nga tao ra may naghimo ng balaura. Yes. So, kana gali attorney nga ang balaod lang sa tao na kinahanglan gali Supreme Court. Ah, gali, yes. So, pagka ang basahon nga iya yun sa Diyos? Sa Diyos. O, kinahanglan. Siya, nainomdom ko, attorney, katong ingon siya sa San Juan 20, si Jesus Christ. May ingon nga ako gipadala sa Amahan
ako usap nagpadala kaninyo. Gani gi tagaan pag yun niya kuturuti atorne sa pagpamasailo og sala. 2023 nga warabay laing makita na turong simbahan ron nga nagpractice ana kanang ang Dios mamasailo og sala. Pinagis pare mo kanarang sa Juan 2023. So dayon atorne kanang grupo atorne gitawag man ito nag magisterium no ng yes, final authority Supreme Court aning Biblia. Giklaro pag yun atorne gihatagan pag yun example katong sa Mateo 18:17-18 nga kung unsay mga kuan ni mga husay-husay diha dili ni mo di ka mo bypass sa simbahan no o kinahanglan iyang gipasabot atorne nga maminaw gyud ka sa simbahan o nga iyang gi-authorize kung dili kuno ka maminaw sa iyang simbahan isipon kang maniningles boys nga ambot pasabot atorne makasasala kay ni adto ang mangingit maniningles boys atorne makasasala man ambot ka karon or ba pud aligya morag na lagi hapon. Okay, Brad. So, muna ang atong ikatubag nga pulong maka ni sa Diyos nga naman nga nahimo man yung ikagubtan sa mga tao sa tibuok kalibutan ang maong libro. So, muna nahimo ang kagubot pero din hisulod sa simbahang nagitukod sa atong Ginoong Kristo, ang Iglesia Katolika, wala kami kagubot dinhi mga igsoon. Kaya naalagi mi final nga mo interpret nga mao ang atong magisterium. Yes, okay. Simbahan. Akong gali atorne, no, kung wala po kumutuuan ang prinsipyo haron nga na ay final arbiter. Bisan ang Biblia, klaro man na ay final arbiter. Tao pag yun. Okay. Siguro atorne, naglain na po ko grupo ron. Or naman ko'y apilan gani. Basig nagsugat na butaron sa plaza, Brad. Mao yun. Pero kanang ang kamatuuran nga na ay final arbiter, mausa rin yun ta sige atorne. Kaya naman yun ta kabulag sa Mother Church. No. So, mao na mga igsoon, balikon ako, alang sa Iglesia Katolika, sa simbahang Katoliko, walay kagubot. Kung naamay kagubot, kadtong migawas. Gikan ni Martin Luther hangtod karon migawas o nagtudlo nga basa mo ang gusto ninyong masabot hala buhata. Mao na nga nagkagubot kamo sa tibuok kalibutan garon dili ang Iglesia Katolika. Kaya sa Iglesia Katolika walay kagubot diha sa pagsabot sa balaang kasulatan. Tingali mo ingon sila atorne di man tinuod kay bisan mga CFD gani maggiunay man og pagdebate. Oh, hindi man bariya bisan kuno mga pari kuno atorne na may sayang magsungi pod no, uban gali mo i-communicate lang kay nag ingon ana. Ato lang i-klaro atorne nga kana galing natay mga sungi magdita magparehas referring na atorne kay mo aliot mong gud po ng atong personal oh kita gud sa simbahang Katoliko atorne natay official stand official teaching guided by the Holy Spirit nga mao nang giklaro gidayag sa atong magisterium pero bisag na ana matag pari matag usa na to bisan mga theologian atorne na po sila mga personal perception diya sa personal perception mahimong magbangi tariha munang na yung mga debate pero usata wala ta magkagubot sa official nga teaching kaya usara man yun na diya sa official nga doktrina o teaching sa simbahan wala tay nahimong kagubot yes. So mauna mga Egson ang tubag sa unang pangutana. Ang ikaduhang pangutana niya giingon pagyud ni nga kinsa bagyud ay ang nagmugna sa Biblia. Ang pulong gigamit sa atong igsoon sa ni kabatan-on mga igsoon nga pastor sa laing tinuhuan. Nadawat ko ning maong pangutana dito gyud mismo sa Bohol sa miagi nga semana. Yes. Dito kita mga igsoon kay natay hearing dito sa atong duha ka kaso dito. O mao gini atong nasugatan gikan sa iyang mga pangutana ato kining gidala dinhi pamasin nga ang uban usab adunay mga susama nga pangutana kun kalibo kun kinsa gyud nagmugna sa Biblia ang ibot pasabot siguro niya nga magmugna nagsulat baka o naghugpong baka nini ato lang ipadayag mga igsoon nga una sa tanan ang atong Ginoong Kristo wala baya siya ning anhi diri aron magsulat sa Biblia. Yes. Wala eh. So kun kining mga libro sa balaang kasulatan
una nagsugod ni diliingon ini ka yes, nagsugod sir. Ni og sobra sa 1,000 ka mga libro yes. nga nahakot sa mga anak sa simbahang Katoliko yes, ang naghugpong niini mao ang mga sakop sa Iglesia Katolika yes. ang mga kaobispuhan nagiusa sila sa pagpamalandong sa diha nga na kumpaa na kuha na nila na hugpong na nila o natigom na nila sobra adunay sobra sa 1,000 ka kalainlaing basahon pero ang simbahang Katoliko pinagi sa ilang mga kaobispuhan pinagi sa kaobispuhan sila ang namalandong og pilag yun ang tinuod nga nilamdagan sa Espiritu Santo. Alang sa Iglesia Katolika, nag-ingon nga doon alay 73 kabasahon ang nilamdagan sa Espiritu Santo. Divinely inspired. Yes. 73 mga egsoon. So, kanang ingon sa atong mga kaegsoonan, nga kinsa pangutan na kinsa nagmugna, ang naana ng mga klase sa mga sinulat. Wala pa ganit matawang atong Ginoong Jesucristo, naana ng mga sinulat. Sama panalitan sa mga basahon sa daang tugon. Naana na siya, pero dili ingon ini nga hayahay na kayo na ito laladalahon. Yes. Oo. So, nagkalain-lain, klase-klase, ang matang sa mga materialis nga gigamit kaniadto. Dahil uban, nagsugod pag yun o kanang kuan pag yun gikulit pag yun sa bato ang uban ng mga basahon. Gitawag kani sa Hebrew o cipher o nga gigamit ang mahait nga puthaw para sa pagkulit diha sa bato o stylus alang sa mga Romanhon. Mabasa na to na sa Job 19 Kapitulo 23 nga to sa 24. So lain-lain ang materials. So ang nagtigom na nini mga eksyon balikon ko ang mga sakop sa Iglesia Katolika. Yes. Isulat ni sa nagkalain-laing panahon o sa nagkalain-laing nga lugar. So, sa dihang natigom na, mao na lang ito, nga sobra sa 1,000 kabasahon ang natigom sa Iglesia o mga anak sa Iglesia Katolika. Wala pa. Wala pa yung Protestante ni ato mga egsoon. Kaysa ako nang gingon, may 1,000 na og 500 katuig wala pa'y laing tinuhuan sa kalibutan nga Kristohanon yes. except ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So sa pangutana kinsay nagmugna ang atong ikadirekta nga tubag mao ang Iglesia Katolika. Samtang ang Iglesia Katolika mo'y nagmugna nini para ni o alang ni Satanan nga katawhan apil na ang dili tumutuo. Yes. Oo. So, mao na mga egsoon. O, ang pagpalig-o nini, kining akong gipamulong karon, ato ning basahon, kining usa ka sinulat ni Martin Luther. Sinulat ni Martin Luther sa iyang komentary sa libro ni San Juan. Yes. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan chapter 14 sa ang iyang komentary mga egsoon mingon siya we are compelled to concede to the papist that means papist means from the word pope yes. so ito pa sa Iglesia Katolika correct. That they have the word of God that we receive it from them correct. And that without them we should have had no knowledge yes. of it at all yes mm-hmm. Bariko na ako, komentaryo kini ni San ni Martin Luther sa libro ni San Juan, sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, chapter 14 ni mga egsoon. Sa hubad pa, ngayon, mapugusta sa pagdawat o pagdawat sa kamatuoran nga giingon sa mga papista kung sa mga Katoliko.
kay sila mao ang nagkupot sa pulong sa Diyos. Yes. Nga na-receive ni o nadawat ni nato gikan kanila. Nga kun wala pa sila, wa unta tay kasayuran niini karon. Yes. Okay. Mao ni ang kanusta siya namulo kana ato ni mga 16 nga siglo. Oh, mga diha dapita. Oh. Yeah, oh. Kay ni gawas siya 1517. Oh, yes. Nagtukod siya so una 1521. Oh. Paingon na dito sa kwan. So, nagtukod na siya og laing pundok dito sa Germany mismo. Yes. So, ato ni that proves nga ang tag-iya gyud aning Biblia Katoliko. Katoliko gyud. Oh, base sa pamulong lang ganin ni Martin Luther, no? So, kay siya may gahawin. So, na may prinsipyo po na na-attorney kung siya mo'y tag-iya, siya mo'y mapasabutan na. Correct. Diba? Dili kayo pananglit atong libro ato, at atong balaod attorney. Mga Pilipino, mo'y mapasabot, dili ang Amerikano. So, sa history, Katoliko may tag-iya aning Biblia, so dapat siya mo'y mapasabot aning Biblia. Aron di ta magkalanrakas. Uh-huh. The moment nga supako na to ang pag-iya sa Katoliko, ana, magkabahin-bahin yun. Muna'y nitabo sa atong mga eksoon ng mga dili Katoliko karon. Uh-huh. Pero na medyo ato lang koreksyonan nga ang pulong sa Dios alang sa Iglesia Katolika dili wala magkagubot. Kon nagkagubot man mao ang kadtong mga pundok nga misunod. Yeah. Ni Martin Luther hangtod karon manang miabot ta og 44,000 kapin ka mga Christian denominations, not Christian churches kon Christian denominations lang gud. Yes. Oo. So mo na mga igsoon ang atong ika hatag nga mubong tubag sa mga pangutana kinsa gyoy nagmugna niini. So ang Iglesia Katolika ang mideklarar niini nga out of more than 1000 writings nga natigom nila, there are only 73 lang kabasahon ang giisip nga nilamdagan. Og kanang 66 ka mga libro nga diha sa hubad nga Protestante nga Biblia mao ra gihapon. Di na mahibalo, wa nay kasayuran ang mga Protestante kon kanang 66 nilamdagan ba na sa Espiritu Santo. Yes. If not for the Catholic authorities nga yes. nagdeklarar niya na. Oo. Og si Martin Luther niya na wa musupak. Correct. Ang mga kanilang mga sumusunod sa ilang amahan nga si Martin Luther, wa magud magtuon kinsa nang ilang amahan nganong naingon ana sila. So mao na ang atong ikatubag nga sa pangutana kinsa ang nagmugna. Tingali attorney na dumdum ko sa kay higala na kong saksi ni ubahin siya nga. Dili oi kami naman mi kaugalingong Biblia. Oo, muna amo ning Biblia dili na inyo. Siguro ana attorney ano man attorney ang Biblia go nato attorney gi wala man ni gihinakog nato, di ba? Kipabasa man ni eh. Sukwahi sa ilang kuan nga dili ko ni pabasa sa Katoliko. Imo bitaw na nakabaton sila kopya or ilang gi-translate mao na nga napoy version nga Protestante na ay version pod sa Sinyoba kanang New World Translation din nila ding ang kunon nga ila. Pero actually, kinopyar nila, ila lang gihubad, ila, kay sila may gihubad, ingno na rin lang amo ni. So, mga na mga egson, matod pa sa kong amigo, nang hulam sila nato sa Biblia, niya ingnon pag yung tanga, wata kasabot sa Biblia. Kawa po eh. Singkasing. Siguro partially tinuod po attorney kay daghan mga pong Katoliko attorney nga di kasabo o kabalo mo utudlo na attorney pero dili tanan. Ang kantong sa una nga gingon nila nga ginadili ko no pagpabasa ang Biblia sa mga Katoliko mahimo nga dunay kamaturan yanto. Oh, yeah. Yantong una pang panahon mga igsoon nga ang hubad sa Biblia mauligi sa daang tugon Hebrew o Aramaico o sa bagong tugon ang Griego nya gihubad kini ni San Jeronimo uban sa inyong talang pagkomisyon ta sugo ni Papa nalimot ko ni Papa Pope
payos kon man siguro kito. So kani mga igsoon gi nahubad na sa pinulungan nato. Pero mawala gina nga ang paghubad sa pinulungan ato sang mamatud ato sang mamatikdan nga ang mga hubad sa Biblia nga gihimo sa atong maigsoon nga mga Katoliko gipang-usab gyud ang mga pulong nga kanang yung ipamahaom gyud sa ilang gitudlo. So dun yung mga bad translation na gyud mga igsoon. So ingon ana mga igsoon. So ang ikatulo niyang pangutana, ang mga Katoliko kuno nagtudlo nga ang ato kunong pagtulunan mga doktrina pinasubay gyud sa balaang kasulatan. Pero nganong aduna pa man moy lain nga kanang gitawag ninyog tradisyon. Yes. Attorney, sa dipatamuan ha, na nasa koy ipasupot atong katong gisgutan una, attorney. Malimot na niya ako. Okay, nga murag importante po, attorney. Kanang katong giingon nato, attorney, nga na atong giangkon nga dunay manghigayon nga adunay pagdili ang simbahan sa pagpabasa, pero atong i-qualify ng unsay but ipasabot sa pagdili, attorney. Kay kanagong pagdili parehas bagunaan ng kon, attorney, kanang sundang gani, attorney. Kung did ana to ang bata nga magkahawid ana kay mahadlok tag pataka naglambos kay bata gud, attorney, mayo na. Pero kung kanang sundang nakahibalutan nga ang gahawid ana nasa maayong kuan dako na, attorney, nanay buot, di siguro tamhadlok ana, attorney, mo paggamit anang sundang. Kay gamiton ra man naging sakto, for example, bukha lang ang kahoy para gamiton sa sugnod sa kuan. Ang Biblia gud, attorney, ingunana mo pod ang Biblia kung magamit sa insakto mayo, pero kung ang Biblia mapasagdan walay mo giya mo tudlo ana, delikado po, attorney, masinayo paggamit. Ang katong mga higayon, attorney, nga gadili ang simbahan, hadlok ang simbahan manggod, kay dunay mga hubad nga dili maayo. Dayon hadlok po ang simbahan nga kung pasagdan ang mga tao nga mo basa-basa nga walay mo giya nga otorisado, attorney, ma di gud maayo ang sangputan, attorney, kay magpataka naman dayon na. So labi na Brad nga ang mga pulong sa unang mga hubad sa balaang kasulatan katulad yun ang ato lagi yung mga kaparian, mga kabispuhan, mga kardinalis ang makasabot ni ana. Yes, niya itong panahon na kaya tiyan mo na butang bisa na lang sa Latin na lang, di na lang itong sa Hebrew Grego. Yes. Ito na lang gihubad ni San Jeronimo lagi panahon ni Papa Damaso dito, Papa Damaso mga tuig to 382 mga igsoon. So ang hubad labi na kanang gitawag na to o kanang ang opisyal nga version yun sa atong simbahan kanang gitawag na to Latin Vulgate o Latina Vulgata. Kini mga igsoon, unsa akong ba nato nga ang usa ka dili pari mga ordinaryo mga laymen unsa ang mapagsabot niya nining pinulungan nga Latin. Yeah. Niya itong panahon na wala pa'y Binisaya, wala pa'y English, wala pa'y Tinagalog, uguban pa nga mga itawag na ito mga local dialect nga hubad mga igsoon. So kanang pag-ingon nga gidili those were the days. Sa mga rason po na, attorney, nga reasonable, no? Kay kung magdili ta, kay mahadlok ta, magkadimao, yes, ang magbasa, sakto na. Pero og muingon sila nga aga dili ang Katoliko pagbasa sa Biblia kay mahadlok sila nga masayod sa tinuod, wala dili na mo. Ano mahadlok ko ta nga mo mangani gusto na to ang masayod sa tinuod, di ba? Oh, mao na mga igsoon. Nga karon gani gi kuan manggali ni, gi sugo manggali ni karon. Karon, attorney, kay daghan namang mo kay balo, daghan namang mutudlo, attorney, so wa na gyud ka makadungog ang simbahan Katoliko mingon pag ayaw nagkuan nag-awhag pa manggali, attorney. Na ipabasa gyud. Na pamangitay Bible sana awake nay Bible year. Oh, Bible year. So ang gisugo na karon ni Papa Leo XIII
niadtong December 3 sipod 1898, December 13, 1898, ni reading and studying the Bible, it was already decreed by Pope Leo 13 uban sa paghatag o ganang ito ang tog plenary indulgence or total indulgence of 300 days ihatag sa mga tumutuo nga nagbasa sa balaang kasulatan, ilabi na sa ebanghelyo. Pagbasa matag adlaw at least a quarter of an hour, sa ato pa bisan 15 minutos sa matag adlaw. So mao na mga igsoon kay tungod nining mga tuiga daghana na nay mga hubad nga nalasay mga limen nga nagtuon gawas sa atong mga kaparian. Then na pa ko'y nadumdumang analogy ng pagdili attorney nga reasonable. Plus ba ng television attorney? Kung pasag dato kay mong pamilya attorney din katagsa ng imong mga anak og TV sa ilang kwarto, pasag dani mo na magtanaw-tanaw diha. Ug walay mo giha ana, di makaw na huna juga attorney ay sa ipangsirado na or imong i-control na nga dili nahanglang naa ka dito kung magpasalida sila. Oh, pero kung magkahibalo lang ka nga masakto ra po gamit, o sige, tanaw. So ingon na po nga ang simbahan dunay panahon nga dili siya kay nahadlok ang simbahan nga magpataka ang mga tao pagbasa ana. Dili tungod kay dili kay mahadlok sa tinuod. Sa tinuod. So mao na mga igsoon ang apasumpay nga tubag nato sa ikaduhang pangutana. Ug ang ikatulong pangutana lagi nga gawas lagi ko doon sa balaang kasulatan na pamangkunot tagyo tradisyon. Kung atong basahon ng Isaias Kapitulo 32. Kung Isaias Kapitulo 34 mga igsoon. At 34 versikulo 16 gingon dinhi. Susiha ug basaha sa libro sa Ginoo. Walay usa kanila nga magmakulang umawad-an sa iyang kauban o paris. Kay pagbuot kini sa Ginoo ug ang espiritu ug ang iyang espiritu mao'y managtigom kanila. So gawas dai kuno sa libro nga nasulat, naapagoday kuno'y laing paris nini o kauban nini. O mauna alang sa Iglesia Katolika, mauna ang gitawag og apostolic tradition. Dili ng tradisyon nga gisaway sa atong Ginoong Jesucristo, mga igsoon. Apostolic tradition. Kini, even the Bible itself, sa wala pa kini masulat, gipaagi ni og usa ka tradisyon, usa kini ka tradisyon. Ato pa gidawat-dawat ni sa usa ka baba, paingon sa usa ka baba, gitudlo sa laing generation, paingon sa laing generation, mga igsoon. Yes. Una kini nasulat. So, sa bagong tugon, mga igsoon, si ang atog yung si San Juan mismo. Oh, di ba? Mm-hmm. Si San Juan, sumala sa San Juan 21? Yes. 25. Siya gimiingon nga aduna pa'y daghan nga gibuhat o gitudlo ang atong Ginoong Jesucristo o ka mga milagro nga gibuhat ang atong Ginoong Jesucristo nga wala masulat niining Biblia. Nga kung nasulat pa ang tanan nga gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo, matud pa niya, ang libro kuno nga masulat, dili gani kuno sa iyang hunahuna, dili masulod sa kalibutan. Yes. So, ang ipasabot ni San Juan nga, na ay nasulat, na apagyoy wala masulat. Yes. Ug kining wala masulat, mao ni ang nga apil gihapon ni, may kalabutan gihapon ni sa kamatuoran. Oo. So naatay ang there are two or at least three criteria or basis sa atong sa kamatuoran. Una, mali na sa Biblia. Ikaduha, naa sa kanang gitawag na tug tradition nga kamaturan nga gitudlo ni Kristo nga gidawat-dawat lang pinagi sa baba. Ug ang ikatulo mao na mismo ang magisteryo. Then attorney, na hinumdum ko ang lagmit ang tudling sa Biblia nga gamito nila sa pagsupak anang tradisyon katong sa San Marcos 7 ba na or napuna sa San Mateo nga ang atong Ginoong Jesucristo ga saway og tradisyon sa tao.
Pero kung basahon na to ang context, attorney, wala man magpasabot si Kristo tanang tradisyon diha. Ang tradisyon niyang gitumbok dito, attorney, katong tradisyon sa mga Hudiyo nga naabtan niya, attorney, nga kung atong sabton naglapas na noon sa moralo nga kanang pagtabang sa ginikanan. Katubang ningon ba nga dili na mo ni ihatag sa katong among ginikanan kay amo ning ihatag sa templo. Oo. So muna tradisyon sa mga Hudyo, attorney, nga dili ganan si Kristo anak kay nasupak naman unang balaod nga nga kinahanglan mo putang mutabang sa tong ginikanan. Ya mo alibay man, attorney, nga amo mo ning ihatag sa templo. Ginikanan sa templo. Oo. Muna example sa tradisyon nga gisaway ni Kristo sa mga Hudyo. Pero wa siya magpasabot dia sa tradisyon nga uban na, attorney, nga maayo. Ang gitudlo sa atong Ginoong sa Kristo nga wala masulat sa balaang kasulatan, pero ang nagdawat ni Mao mismo ang iyang mga apostolis. Gitudlo, pinagi lang sa baba o apil na sa kamatuoran, sa kinatibukan nga kamatuoran nga giwalis o gitudlo sa atong Ginoong sa Kristo. O naana sa 1 Timoteo 3:15 o kaban pa? 2 Timoteo 2:15. Nagingon si San Pablo nga barug ka mo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagi sa ba-ba o sa sulat. Sa sulat. Na mismo. So dili na ang apostolic tradition gipasabot na mismo ni San Pablo. Kanang iyang gipahayag ni San Pablo di attorney, that proves kana nagpamatuod nga dili tanang tradisyon ang gipasabot ni Kristo nga dili mayo. Okay, bisan ang mga Christian practices, attorney, teachings, si Pablo nagtawag anag tradisyon. Kay kanang tradisyon lagi ipasapasa man na from generation from to the next generation niya ang teaching pagtulon ng Kristiyano, attorney, ipasapasa man na. So tradisyon. Di ba? So, mao gina. Kunya saan ba pag mao nang wala sila mo mo nang musupak sila sa tradisyon, kay wa man sila authority ni ana. Yeah. Kay sila mga sinapli man gikan sa punuan nga matuod nga bali sila nga mga sanga nga nga bali. So wala sila diha ang kamaturan nga gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo, pinaagi lang sa yang binaba nga pagtudlo o wa masulat nga mga pagtulunan, pero na dawat na sa mga apostolis. O kaya nga atong mga kapapahan, mga kardinalis o mga kaobispuhan, mga kaparian, mga sumusunod man sa mga apostolis sa atong Ginoong Jesucristo, mo nang na sila niya ng maong mga pagtulunan. Diyan, attorney, nahinumdum ko na ako, natoy nangutanan ako anang kay katong nangutanan ako, attorney, naingon siya nga, okay ko anang apostolic tradition. Nakasabot na ko na sila anang apostolic tradition. Pero kamo mga katoliko, kung naama mo ay kanang gitawag niyo small t tradition. Kanang mga bag-urang nga namugna nga mga tradisyon, attorney, sama na mga devotion na to, Divine Mercy, usapan na diha, mga daghang mga, kanang mga pista na itong siging kadugang, attorney, devotion man na to, mahimo man ang tradisyon kay sundon-sundon mo na from next generation to next generation. So, pero kamo kadugang mo, kay kanang uba ninyong tradisyon, dili man na katong kapital nga apostolic tradition, nag small man na nga bago ninyong ipangbugna, na inumdum ko sa tubagan, attorney, katong apologist nga katoliko nga, naingon siya, attorney, nga basta mag-isgot ka ng tradisyon nga apostolic, kung mutuo ka na, okay, watay lalis niya. Pero nga nung appeal ng small t tradisyon, tungod kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo, gitagaan niya ang authority to bind and loose. Unya, gikutlo pa niya ato nitong Mateo, Hebrew 7:12 nga ilisan ng balao, ilisan ng pagkapari, ilisan ng sabang balao. Unya, ang mo gamaan na ato ni katulang mo po mga pari nga iyang pang-authorize. Di ba? Munang niyaingon siya ang inyong idili, idilisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. So, kay gahatag mong kuno ang Diyos o authority siya ang simbahan, ato ni, kanang to bind and loose, pagdili o pagtugot. So, kung ang iyang simbahan maghimo o mga bagong ceremonial practices, ato ni, kagatong daan, giundang naman to, maghimo, pres ana mga bag-o na tong pista, approve ang langit, dili ko na matawag og lunlun tradisyon sa tao o kanang iyara sa tao. Kay naaman ang Dios ga back up ana. Correct, tungod sa authority nga iyang gihatag,
una nga to kang San Pedro paingon na sa iyang ang konteks ko noon na attorney kung maghatag sa authorities ang simbahan sa pagdili o pagtugot kung unsa may mamugna diha mahimo niyang mga practices automatic ko noon nga iya sa Dios dito sa langit kay klaro mo kuno to attorney ang inyong idili diresyuta idili sa langit ang inyong itugot itugot sa pa mo approve ang Dios so mahimo na ng Dios na ng imong gi-create tungod sa iyang authority so di pa ta magkaingon nga nag-joking na ang Ginoong sa Kristo sa iyang gisulti dili pareha sa uban nga lahi ang ilang panglantaw sa gipamulong ni Kristo. So bali ato ni kung dili ka mo uyon anang mga multi tradisyon nga gigamara sa simbahan, we agree ato ni imong gisubak ang gospel. Kay ang gospel dahatag mag-utol. Oh. Yeah, oh. Mo ato ni. Unya ikaduha, ang atong kanang maong mga tradisyon ya mga devotion, wala na makasupa sa kabut-on sa atong Ginoong So Kristo. Oh, dili pares atong gisaway ni Kristo attorney. Klarong supak sa balaod sa Dios gatong pagtahot sa ginikanan, no? Gatong ang mga Hudiyo di sila kun nila ihatag silang ginikanan kay ihatag kuno sa templo. Nasupak nila ang balaod. Pero kanang atong mga tradisyon attorney wala na, naglapas sa balaod. Pras anang mga paligon hinuna sa balaod nga gitudlo sa atong Ginoong. Yes, pras anang pagpista alang sa mga santos. Di pagtuboy man na kay naa pa mga teksto sa Biblia attorney nga ituboy ang mga mapaubsanon. Pasidunggan ang mga matarong. So, mao na mga igsoon. Unya, dinihinay katapusan lagi. Nga, nagingon lagi ko no ang pinadayag. Wa man sino magkutlo siya bahin sa teksto sa pinadayag. Pero ang ipasabot ni nani sa pinadayag 22, nga sa Noybi. Nga, gingon, nga, ang magdugang sa mga propesya nining libruha, dungagan usab ang sa Dios ang hampak kon silot. Ug ang magkuha sa dini kuhaan usab ang bahin kuno sa kahoy sa kinabuhi. Yes, oh. So ngano man kuno nga gidungagan man og pito ka mga libro ang Biblia ang Katoliko. Actually, attorney, wa sila kabantay nga sila mo'y gadugang kay interpretation. Kay ang gipasabot ni Juan yang dili dugangan attorney kung ato yung sabton kontekstuali kanang gisulat niya sa pinadayag kining libro ha. Wa siya mag-ingon niya nga ayaw ninyo dugangin inyong devotion, ayaw ninyo dugangin inyong kwarta sa bangko. Wala mo against na po na sa authority nga gihatag niya siyang simbahan. Ang gipasabot ni John diha nga dili dugangan kanang iyang gisulat sa pinadayag kay maura man ang ipakita sa Ginoo niya mo nang ayaw ninyo dugangin. Yeah. Mao nang kanang atong rosaryo wa na tong ibutang diha sa di, sama na tama ng Revelation na to ni chapter 22 pasaon sa na nga verse na siya wala na to dugangin 22 nga 18 nga 19 kay kanang mga pista na to sa mga santos wa man na to nang ibutang diha. So, so una, unsay dili dugangan, dili na to dugangan. Pero unsa to mga butang nga wala ta, ingna nga, ayaw mo pagdugang ana, ayaw mo pagdili ana. Magkahimo ta ni ana. Yes, so, mao na mga igsoon, nga kana pito ka basahon mga igsoon, dili kita ang nagdugang. Kung naaman hinuoy nakalahi, sila ang nagkuha. Dili kita ang nagdugang. Akong sabot anang ilang interpretation attorney. Sila mo'y gadugang o interpretasyon nga wala diha ipasabot ni Juan. Okay, ang ipasabot ni San Juan diha sa pinadayag mga propesya ni ining libruha. Oo. Singular. Oo. Ni ining libruha nga pinadayag. Hinoon attorney natoy pare ga discuss ana attorney nga. Ang ingon ni Juan di dugangan kan ang Book of Revelation. Hmm. So, masabot mo kuno attorney kung dili pa dugangan na. So, mao ra pud sa uban. Wa po na to pangdugangin ang ubang mga libro. Yes. Oh. So, mao na mga kaigsoonan. Nga kita ang original nini 73 books. Okay, wa naman dai igong panahon attorney. Hangtod na lang sa sunod Sabado pohon kini inyong mga alagad sa Lanog sa Kamaturan, Silver Tundoyano. Og Brad Mike Abbas mayon kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod Sabado pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. His only Son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese
Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni. Danug sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko, nga tinukod ni Kristo, alam sa kaluwasan.